Gibasura sa Office of the Ombudsman ang kasong kriminal nga gipasaka batok ni Gobernador Gwendolyn Garcia ug laing napo ka mga opisyales sa Kapitolyo. May labot sa pagpatukod sa Cebu International Convention Center kon CICC. Sa desisyon nga giluwatan sa Ombudsman ni adtong Disyembre 14, 2020, ilang gitataw nga walay basihan ang mga pasangil batok ni Gobernador Garcia ug sa laing napo ka mga opisyales nga sakop sa Bids and Awards Committee sa Kapitolyo kay way nahimo nga kadaot ug wala maalkansi ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo o ang gobyerno sa pagpatukod sa maong edipisyo. Matod ni Graft Investigation and Prosecution Officer Daniel Von Evan Panelo nga sukwahi sa pasangil ang presyo nga gibayaran sa Kapitolyo sa pagpatukod sa maong edipisyo. Dili overpriced ug nahasubay kini sa balaod o regulasyon nga gilatid sa Commission on Audit kon COA. Iya usab gitataw nga walay na presentar nga ebidensya ang mga kihante nga magpamatuod sa ilang akusasyon nga adunay nahitabong korupsyon sa pagpatukod sa CICC. Ang maong desisyon ni Panelo nga giaprubahan nila Ombudsman Samuel Martires ug Assistant Ombudsman Jose Balmeo Jr. Migawas human sa 8 ka tuig sukad gipasaka ang maong reklamo batok ni Garcia ug sa laing napulo ka mga opisyales sa Kapitolyo. Kahinumduman nga ni adtong tuig 2006 atol sa iyang unang termino isip gobernador, gipatukod ni Garcia ang CICC ug dinhi gipahigayon ang makasaysayanong 12th ASEAN Summit. Mismo si kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo ang miinaugurar sa maong edipisyo nga nagsilbi usab nga venue sa daghang mga kalihukan, lakip na ang Pasigarbo sa Sugbo. Apan tungod sa politika, Hulyo sa tuig 2012, gipasakaan og kaso nga kalapasan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act ang mga opisyales sa Kapitolyo. Ang pagpasaka sa maong kaso, tipik og kabahin sa pagpangukod sa administrasyon ni kanhi Presidente Noynoy Aquino ug kanhi Ombudsman Conchita Carpio Morales kang Gobernador Garcia. Sa nasayran, ang CICC nga gitukod sa kantidad nga 800 milyones ka pesos gibaligya sa niaging administrasyon ngadto sa syudad sa Mandaue sa kantidad nga 350 milyones pesos lang kaniadtong tuig 2016. Ang kanhi Garbo sa Sugbo tungod sa mga dagkong international events nga gipahigayon dinhi, dili na mahitsura karon human sa mga giagian ni ining mga kalamidad sama sa linog kaniadtong 2013 kansang kadaot wala gihatagan og pagtagad sa miaging administrasyon. Sa pagkakaron, gihimo na lang kini nga evacuation center sa mga nabiktima sa sunog sa dakbayan sa Mandaue. Karon, sa subling pagdaog ni Garcia isip gobernador, daghang mga sektor ang nihangyo kaniya nga kuhaon pagbalik ang CICC gikan sa syudad sa Mandaue ug ibalik ang kaanindot ni ini nga nihatag og garbo sa mga Sugboanon. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza.